Ading Maya, adda ka di matla ng namakin ka. Ladingitak, Mang Masong. Numabalin, jak kayat ti makapasakit iti sabali ang tao. Ngam kapilitan mat nga ibagak da ito eh. Sorry, Manong. Ngam saan ka nga iayatan. Anya? Pasensya ka na talaga. Ulitak, jak kayat ti mang pasakit iti sabali ang tao. Ngam saan mat amabalin apaglibakak diriknak. Iso at ti makunak, sumapul kalaangan iti sabali nga armam. Tauray anyat aramidak. Talaga ajak maisuro ti bagik nga agayatkan ka, Manong Maso. Pakawanin nak ko ma. Awan ti rumbang ikid daw iti pamakaon kanya kading. Tawan basol mo. Sige nga ro, dading. Patuloy akon. Sige, Mang Maso. Pasensya ka manin ha. Sapay ko ma, tamapakawan nak. Nasakit inagam ko na lang. Salang tinayparswa kastoy. Kanayo na kagmalmalas kan ayat. Kanayo na kamapahay. Matudugo na yan di pusok na lang. Ala, kasta talaga. Di ka mapukawan itinamnama. Adupay dita ti mabalin mo nga armo na nakaw. Nalang. Kita man ni kasinsin mo akar daw. Di mo't namin adon anapaay. Ngam saan anapukawan itinamnama. Aging ga nakasarak iti asawa na ita. Tinakasingsingpet kan napintas nga asawa na. Nalang. Talaga akas ta ti baro, anak ko. Ramon ti biyag, dagiti babaro akas ken ka ti mapaay ken ayat. Magapapal nga rin dagiti saan anak kapada si tikastoy na anang. Sa anak nga minanatayar. Ay sos, di ka kadyag sa uiti kasta anak ko. Taawan na iparswalaan. Wadda, anang. Siyak da ita. Ay, siyak, tinaiparaswa na laad. Ingka mga nan masaw, nalpas kamin anangan. Noon nga ko mga nanang. Ay sos. Ay na anak ko, amok ati manen pan nakapaay mo ti pagkaskastaam. Talagang sa kawan gasat ko kanayat na lang. Sana kami nanay parso agwapo. Malasaksa mo tanay parso. Saan man atila ibagbagam? Magpaiso mo na lang. Nay parsuak sa mapapakilatan. Nay parsuak awan mangipapatig. Kahit da kami ngay akamong ti pamilyam amang ipatpatagkan ka. Ay, Kanday tao tilaglagi pa masaw anak ko, Saan lang nga iti asawa, wano kaayan-aya ti pakasarakam iti ragsa. Ti kang runaan a pakasarakam iti ragsa, ket ni Apo Diyos anak ko. nanang. Mala, tagrubwat kakitday ta inta makimisa. Tapno maalay ayan tiriknam. Sige nanang. Sumurunuak tao. Nanang, kitaan nyo man bagay ko to'y purmak. Ha? Nang. Ay, uwan! Bagbagay mo anak ko. Apay, papanam. Nanang, simbangpit ka nung na Alicia manipula bro. Inak man pasyaran. Ay, katwan! Amukmat ka at asigod akursunadam ni Alicia akalugaran tayaw. Wala lang. Mala, good luck ken ka, maso anak ka. Kunakla no sino tinagtuktok, si Kamot Gaya Maso. Sumar ka! Agyaman na Alicia. Ala, agtugaw ka. Agyaman akmanayin. Ayun Alicia. Adla pa sa rabok anatang. Kapurpuros da kita. Pangpakbet anatang. Ay, wow! Nagmayatan? Agyaman na ka. Ang
bayadak at akababain. Ah? Saaran? Itad ko ka dayta. Uwang gayam. Baro akpay lang aging gayta, Alisa. Ken, amok abalasang kapay mutlahan. Ha? Ket, no mabalain. Ituloy ko kumamananti agaram kan ka. Jak na ituloy iday. Ta nag-abroad ka ngamin iday. Anya? Alisa, ayatin ka pa'y lang naging gayta. Saan ang nagbalew tiriknak kang ka? Nanang, nakasarita ko na Alisa. Nagkapuwak di balay da. Kahit, anya ngay, kumusta ti panagsarita yo anak ko? Okay mo nanang. Naragsaklat ta kasarsarita na Alisa. Saan ang nagbalew? Kahit, nagdaton kan kwa na. Uy nanang, Kahit, anyat ko na ngay. sana nakatagari nanang. Nagulimag. Maawataklatan ta sigurado anak lahat. Ngamay, di na namlamain agdato nakmalingkan kwa na. Kahit, sigurado kan itiriknam kan kwa na anak ka. Una lang. Gamin, sigo din nga gayata kinalisa. Sapay ko mata, aklunan akong. Tapno ikasar kumatay. Ala, sapay ko mga raw, ta saan ka manan ama paay anak ko. Ay mga oras mo, Alicia. Ay, nasaya tayo may kamaso. At ang sakit din napatag nga ibagam Alicia. Ay, uwan. Kat may papanday to iti idat-daton mo nga ayat maso. Ha? Ala, umay ka. Umunag ka pa nga umuna maso. Ay, agyaman na Alicia, ha? Agtugaw ka. Agyaman lang manin, Alicia. Aywan, adamanan itid ko natin king ka. Karabasa, okra ken tarong. Kapurpuros launay dagit, ha? Agyaman nak adto ti bayad tinateng nga awit mo. Ay na, saanan? Diyak pabayadan dagit, Alicia. Ay na, masapul abayadak dagita, takababain matkan ka, maso. Alan, awatan mo ti bayad na. Saanan ko nakman? Libre day ta, Alicia. Basta bayadak, idisok dito lamiseta Pidutom tulatan no agawid ka, wan? Ay, saan? Diyak alaan day ta. Anya gawin niya ko nang maibagam ka niya, Alicia. Aklaw na naka din? Ay, saan maso? Ngamin adan nobyo. Kat umadanin ti pa nagkasarmi. Anya? Mabainak lamang ni bagay tagpaisokan ka ididamo. Iso adyak imbagpag ka. Alicia? Sana bali. Mabalin talat tamat tagpagayam. Kat may sakan to ko mga abay into nagkasar kami iti nobyo, kuwan? Sige, agawid akon. Sapay ko mata di nakagura, maso Sorry talaga. Ay, alam ti bayad tinateng dali ti lamisetan eh. Kurang day ta, Di pa'y nabayadan ti damong inyog ko iti. Balor ti duwagasok day day. Ha? Ay, sige. Mabit lang talahang ti bayad ko, masaw. Awanan. Natutog at talagang tayo pusok, nanang. Naparigat ako na yan. Gapoy, tipa ng papay na kanyang. Ala, relax ka lang, masaw. Di ka unay agladlading itanak ko. Basit la parikot dayta. Saan adayta ti mangidagilkan ka. Kasta di ko na ayo, Tapos ano na kayo tanday ti biyang ko, nanang. Hindi yun lang mo, ti sakit na marikrik na kita. Nagsakit. Ay, ayaglaw na ti bagay. Apa, gusto hindi mo pasama kiti biyang ko. Madus-dusa ka din. Hindi natin nagbasulang. Tapay, amay kaskas tuyak. Lumaminsan, sa napatas ti biyang. At nagraglag sa
Dami agladladingit. Di ka mapukawan itinamnama, anak ko. Amangan no saan pa'y adimteng, tay talaga aparaken ka, maso. Eso nga awatem, tigasat mo kin ni Alicia. Anya tamaw, amangan no adda pa'y napimpintas, kan nasingsingpet ngem ni Alicia nga agururay ken ka. Ha? Lulahamin na ito. Lakaya ko na ba? Ganun to pa makasawa nga eh. Ito langapsod ako. Ha? Talaga hindi bastos na kita babae. Sa distada amin. Naparigatan daw na ito'y puso ko paspasagin na. Ako limpyo babae ito lubang. Pasig dami na suplana. Saan la ko man ana iparparswa na kita babae? Ay sus, saan man atila ibagbagamag? No awan babae akas kanya, ti saan ka kumaan na itao, anak ka. Kaya ko pa yan, saan ka na itaw? Tamo sa anak, masaksak na kastoy nanan. Anya, ay na, saan na saya at dagita nga ibagbagam kunak mag... Basta nasakit din agam ko. Kangurang-urang kami na babae. Masaw! Mano pwede kurang dito, Jeep, manong dispatcher. Pasilayan ni Rading. Ay, mabalin pa nga ron. Ay, sangbut. Pakidandan nyo man, kakabsat. Agtugawak man mat. Idindinan yun akakabsat. Tapno mapani tilugan. Sige, tandun na yung arudan. Ay. Di nakpadandanan ang si Kabrata. Imuna ka nagtukaw dito igig. Ha? Saan aga po ta babae ka? Kat mapan amin ang asimpat siya lagi titawakan ka. Ni, apa yan? Isoda kayo babae. Saan aga po ta babae kayo? Kat agpapa-importante kayo matag. Patas ko malang nga. Lalaki man wano babae. First come first serve ba ta? Ha? Ay na, nakasangpat tamatlangan na niya, masaw. Ni, agsao ka masaw. Unay mat dita nga misuot mon. Di na man kasarsarita, Berta. Ay, pakitulungan nakman nga ron, tanadagsan dato awit ko. Ureta, may samad lang nga basit nga si Lupinti bit-bit mo. Pakibagkat mo man dato may nga karton nga kargak, tapakidagas mo itabalay men niya. Naglalay nga mo nga, Berta. Ano ka? Sinuswerte? Alamat tan amaso. Apa yan nga kasta kamatan, suplado ka unayan? Gitakan! Masaw, inta makipangandita ka ruba, tanagayab damit. Ag-birthday ka no di apo ko ni Nanam Asintya. Da kayo latan di mapanlalang. Pasig tumitla ang mamarites dagita dumaray dita. Ha? Nagitintuman, nagsasayat ang babae ti numero 1 a bisita da dita. Kagurgura akit kitaan dagita babae. Ado ti dumaray ababalasang. Anyat among ngay anak kaw. Ang mga numakakita ka iti balasang nga armamanod. Ay, saan? Yakpagan ano dagita babae? Ha? Papa-importante dagita babae? Pweh! Masaw. Feeling beauty ng tumulamin? Kunamilan nakapimpintas damay. Kunamilan no artista dagita babae? Pweh! Apay aya akas ta ti ibagbaga manak kaw. Basta kang gurgurak na kita babae. Da kayong timapan. Ibalkutan daktulangin na lang. Manong maso, umay ko man isubli dato malukong yo. Pasensya ata nabayag sa konto na isubli. Yung nun, napumanaw kan Berta. Ni, agungungat kan samat maso. Pumanaw kan kunak. Kagurgurak akit kitaan ta pa nagrupo pang Berta. Hala, apay, anyat kaguram kanya kaya. Awan matmadyo nga inaramit ko kanyam. Basta pumanaw kan. Tawan ganas ko ang makisaritakin ka.
Ay, maso, naimbag ta na sabat ka. Alaan kan tuman aninong ti anak mi iti asawa. Manjak! Pagan anok ko ma. Kun di ka man makisarsarita kanyak, Jaya. Nagalas na pa na group program. Madurmanakin ka. Ala, apay ngay akas tamot tan ti bagbagang maso. Feeling beauty ka mga babae. Walang mission libres ka mo. Sadista. Nan, agrisi ka titalan kun Agrisi ka. Tadapay papanak. Maso, adapay mo laman nateng? Gumatangak man tay pang pakbet. Di na man kasasarita, Alisa. Nagalas tumutlat aramid mo. Ha? Kung namulan nakapimpintas ka man. Kakamuro kan tumula padak. Ala, apa yan? Anyat basol ko kan kamaso. Apay nga agkakasakit mo tandang iti ibagbagam. Basol mo ti ginagraraman mo. Kung di pili kay ti lalaki, saan ka mo't anapintas? Maso, no nasakitan ka iti panang paay ko kan ka idi, pasensyakan. Aklunam ko matigasat mo. Ay, saan ka pagan ano? No di na kayat saan lang? Nakarkano pa asang ka kayat, Alisa? Nagalas taramid niyo, babae. Apa yung atangakas diya matan ni Maso? Soplado matan na. Wan nga raw balasang kaw. Di na kayat akasarita ti uray asino a babae. Ubing man wan no balasang. Uray bakit kasla kagura na aming idan. Ala, apa yung atangay? Ay, kapo siguro iti kanayon na apan nakapaay iday balasang kaw. Kanayon kumat abagbagaan, ngam awan mo't denggan na. Sapay kurso na di akpay matangarud. Ha? Agpaisaw, kurso na adam jay anak ko, Berta. Awan na, ngamhan yung ay bagbaga. Hindi pa lang nga kurso na di ak nga mainlim-limot ko lang. Hanmat ngamin nga mabalin nga agaram te babay. Ha? Urorayak nga agaram ni Maso kanyak, ngamhanak mat nga araman. Anya? Di yuman idildil da dya, Berta, nana. Ay naanak ko, nasingpot abalasang ni Berta. Nagagutpay, kan napintas mo. Ura man isunti ka pintasan dito lubong, dak pagan ano. Anya, ay suus armam ka day. Sigurado nga aklunan na ka day, jay. Manjak na raw. Apa ata ipilit yun nanan. Di ka nga ron agungot, anak ko. Dagulit ka ito mga amin. Diya akong pagan ano, dagita babaeng. Lang, adakad mo kasi mangpet. Nubiak, ni Sunshine. Nay, nagpintasan a baba ito'y nubya manakaw. Ay isumra ka, balasang ko. Agyaman na, nana. Ha? Bakla ni Sunshine, nanang. Sana madlaw. Ngamin, napintas. Kun sexy. Pasensya ka yun. Nubading, tinobya ti anak yun. Agin inayat kami ngamin kinimaso, nana. Apay ngay, anisan Di dakati pa iti kahit kung aramiday nanang. Laimbang ni Sunshine. Tadinak pinarigat anang aram kinkwana. Sana kas kadagit babae anak kapilpili da. Che! Anak ko. Lumabalin la ko mga ikasar ko ni Sunshine, aramida ko. Anya? Sorpresa ni Sunshine ita. Jack, imbaga tiyo umay ko dita parlor na. Ay nga, nagmayatag pasaglat yung kadali. Wa? Hindi ka nakuti ang galunin. Oh. Iti awanan ba na Sunshine? Sunshine! Anya ti kaya't asaunday to'y? Oh, masuhani. Si Kawat Gayam. Asino day ta lalaki? Boyfriend ko. Anya? Lukasta.
Saan lasyak ti boyfriend mo? Ay na. For your information, saan ka ngagmaymay sa dito pusok? Sa anak asanay. Ado kayo, maso. Anya, walang kit, hops. Ha? Di ka gungat, maso. Taawan karbengam. Laglagi pam, asikati ka udyan adimteng kanyak. Kat no di ka makaanos. Go! Go! Go away, maso! Wan! Talaga asinaan kan. Tadyak laing pagarop, alalakiro kagayam. Hello, Maso! Agpakoko ka. Ah? Di ka madanagan, tahang ka nga singiran itinangin na. Ay, sige mga rod. Kahit ko ang marelax dagiti kukok. So, sige man lang. Nala, kukwan na kon, Berta. Naglamuyo mo tintid akulap mo, Berta. Dinakman nga bulaan. Nagkarsang tupay dagito, imak. Ah, Detanal pasan dita, imam. Timatan sa kamti sumaruno nga kukuak. Madam naman, Berta. Agpinatpat tapay di ima. Ala! Apa yan nga? Kahit ka ko mga arman. Ngam, mga no pa ayan nak. Mabuti nga kung amapahay, Berta. Ay na! No ag-aram ka kanyak. Agkasartan, Maso? No kasta? Kayat nak? Ag-aram ka pa'y atap no masong batak dita. Ah? I love you, Berta. I love you to, Maso. Ah? Agpreso? Awan nga, Rudish. Ay na, agyaman nak. Oh! You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ano lakay? At damot din katulong dabiring akaaruba. Kahit kanya ko mano adan katulong da. Agpalangguad manan isa kundi katulungan. Kanya ko matibibiyang mo aya. Ada nga rod kwartada apagbayad na iti katulong. Adado lang amang ti kwarta tangam iso. Ay na, mangrugi ka man ako na akon, Marta. Di ka man nagpaati, wain. Ado man nga ibagbagamaon. Kagpay sumag. No kaya na kag pinakita kami iti pasbo. Tapin nangatwan iti kargana. Agtal na ka man. Tila sasawam. Di ka laagbain. Anya ka mitin? Awan pa'y napuutak mo takin ang pianak. Kontrabida ka kanayon kanyak. Kasanaw kat awan mo't naw nga ibagbagam. Jak mo't kaya't akanunungan ti mading aramid mo Awan pa'y ganas mo kang kamag. Iso nga rod ang nagasawa tatap na agkakampita. Saan mo't ta kontrabida ka mo't? Inkaglotaon tanay, malimanay. Awan ganas kaw ang makiapakin ka ita. Nabanuga ka nagpasada. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, mate? Uwan anak ko, tada ko maibagak. Ay, marignak nga minan, di pa nagkapsot ko. Kan oray ti amam, ado matantirikrik naan na. Kasla marigatan akong ngagtrabaho iti unag ti balay. Ikat di yo pilitan tiyag trabaho, no di yo kabaalan. Kapilitan mo nga ron ngagtrabaho, ak tawa mo maibaon. Ada ko makatulong. Ha? Mabain ako mamang ibagang amok matkid di aman nakaawat ka, nasingput ka, kan naparabor ka nga anak. Ay kat mangalo tayo ti katulong yung ananang. Sana problema na ita. Ngam kita nyo ta di mapagtal ka na babaunan ti alaan nyo. Wan, siyak ti makaamo anak ko. Adaw ti masapulan ababaunan dito. Ala nga rod, makamu kayo ng agsapol. Tanay, adda akat nga rod dito adayaw.
Kahit mangala kami nga rodan iti babaunain. Una nang, tapno adagluto iti kanin nyo. Kan mangilabay iti kawusyo kanitatang. Ay naiman nugutan dya anak talakay. Mangala ta kanon iti babaunan ta dito'y balay. Kunak tupay ka di ka man makaidnan, Marta. Di ka man ngamin agpaatiwan ka ni Bering akaaruba. Ay, awan pakibiyangan ni Bering iti day tabanag. Di mo man iramraman iti saritaan day jay. Tamasuronak no malagip ko ti binulod na blender ta. E din sublina nadadaalan. Oray ko man no sinukatan na. Ay nabaybayag daytan. Dua tawanan tinapalabas. Isupa natin sang kalagip mau. Ay, ala, rumara mga raw. Tay nakagsapol itagbalin na katulong. Tanay, marigatan ako nga agdalo sa aglabak naglutaw. Kaya't kumutin taginan na. Aginan na kamutin nga agpasada. Uray tadaman ni Ronnie nga anak tay abroad. Saan natabaybayan day jay? Isaw timang suporta ka data? Ay saan? Kabaalak pa'y tagpasada. Sayang tikitak iti inal daw. Isupaya paggatang iti masapsapol diti balay. Di tayo panamnama amin ka ni Ronay, ta kaasimot jay anak ta ngagtrabaho ija abroad. Nagrigat ti trabaho na ijay. Anya nga iti trabaho iji balay yun na Marta. Agdalos, aglabakan, agluto laeng, talya. Katwan mabalin na. Tawan pa'y matay inaplayak at trabaho. Awan pa'y awag da. Agad ka sanungay, mangrugi kan ngagtrabaho inton bigat. Katwan anana. Ag-stay inak when no stay out. Stay in latan, tano stay out, kasla saan nakatulong no kasjay. Ala nga rod, da kayo ti makaamu na. Nana Marta, tataan no, mangantayon, nakaluto ako. Nay, nakaluto ka adagusan, talya. Kaano la itay daldalusam tinatang ngay sagpaw mo ijay lutlutom amasida. Napardas ngamin at talaga tigun-guna ko tata. Kasta ati mayat ababaunan, alis tong aggargaraw, saan na naginad. Kababain mo tag ginad-ginad nga trabaho Mala, mangantayon nana, tata. Alang araw, tanay, mabisinak mo tan. Apay day jay. Kasla naapgad jay luto ni talya, bakit? Kan medyo nakusol jay inapoy. Kan jay karne nagtangkad. Di namot inangir anaimbag. Kat imbagam ko maitay kan kuana, ano? Mabainak mo't nga raod. Ta siyempre, damdamo na pa'y laeng nagtrabaho. Ang mga numaupay. Mala, bayam, tasyak to timang ibaga. Nangal-ala ka pala kami ni tibabaunan. Kabaalam mataglutaw. Laim-imas pa'y tilutom ang amisaw. Mabanugak nga ro din ngagtrabaho dito'y balay. Di nakla maawatan mutten. Kaya't kunti agina na. Talya, hinton maminsan di munton apgadan ti timpla tilutom amasida Naapgad ayan nana. Saan mat? Natamnay tupay day jay ti kunak. Pasensya nana. Ngamkas jay at talaga ti timpla. Kano agluto kay tina po, linayam anaimbagan niya. Kano natangkan ti karne ang rem analay nga tanay. Kurang tingay pong may kanitatam nga ano. Awan pagkagat may kan pagngalngal may. Masikuranak mo't nga min mabayag amaluto ti sidaan. Nugumatgatang kayo iti karne, pilyan nyo nga min mo't tay saan anakulpot nana, tapno maluto adagos. Kanjak sa kaalaan na paglutuan di kaldero yo, iso amakusal ti lutwak no kwa. Kurang la itilinay dayjay. Husto mo't ti kunak nana, ta inurasak mo't, tano agluto ak ijay balay mi, saan mo't akas jay? Wano, jay bagasyo nga tanana. Madin sa jay bagasyo. Sukatan nyo. Aniya? Hello, Nanang. Kumusta kayon? Ay, kastoy kanayon mabanog. Magnaak labasit, mabanog akadagusan. Ikatagi na kayo lang,
Di kaya agbambanog. Nagluto ak ngamin itay, takasanaw, di makaluto iti nasaya at jibabaunan. No sana napgad, naksad. Pasaray makusil pa iti inapuyalutuan na. Kat bagaan nyo, ananang. Ibagbagak mat, ngam natanggan ti ulo na. Agpakalaing mat. No kastamot laeng, sukatan yun. Sumapol kayo niti sa bali ababaunan nyo. Ay isan, apaan nak, no ikatag. Kwa, nayunak sa laangan anak ko. Mabalain. Ha? Mga laak ko mamanan iti may sapay ababaunan. Anya? Di duan ti swelduan nyaw? Sana bali at asano na dakal ti sweldo datag bingay damot iti trabaho. Ha? Ay kat, ala makamu kayo. Napatag kayo kanyak nanang. Iso di kay mabali na paayon iti kayat yung aramidan. Ipaay ko amin na kayat yung. Hello, di mo't sikat ay sigod ababaunan ni Georgia? Ha? Ay, una na. Pimanaw akon. Tawan ka no pang sweldo da kanya akon. Anya trabaho mitangay dito'y ilay balasang ka. Agbirbiro ka ngarod na. Di mo nalaing kang aglutaw. Ay wala na. Kano siya tayo ayaban da tunggal adapas kan. Magustuhan dati pa naglulutaw. Kaya't mo tagbalin akok. Ijay balay may balasang ka. Ha? Agpaisaw. Kaya't ko ata na yawan trabaho kita nana. Adda babaunan men ngam. Di na makabailan taglutaw. Urag lutulat aramida ijay balay. Ay kawan na. Day talagayam. Kaano nana? Inton bigatan. Ano kaya mo, Janet? Itakit din ta sumurutak kada kayon nga agawid di balayo, nana. Ay kawan na, mala, agkuyog tangarudan nga agawid, balasang kaw. Talya, iso ni Janet. Janet, iso mo ni Talya. Agtinulong kayo iti trabaho dito'y balaywan. Ni, nasaya at adan ka duhak, nana. Wan, sikat ti para dalos kan para laba. Nimot Janet ti para lutaw. Ay, wala, nana. Ne, agluto laang taramida ka. Kasta laang titulagan tanan ha. Wan, tanitalya ti para dalos kan para laba. Agbingay kayo iti trabaho. At damot gaya mon babaunan nyo, mare. Ayun saan lamay sa duwada pay. Ha? Ne. Agasam man. Imbag man, tanda pagpasweldo yu kadakwada, mare. Ay ka siyempre matabiring. Anyat serbina nga dyan anak ko nga da Java Road. Kanya anak ko tinagdesisyon iti dayta. Ti kayat na agnamay kami iti amana. Agtugtugaw kami kanulangan. Tapno makainan na kami anaimbag. Ay katmayat, amare. Uray dya anak ko. Iso tinangibaga ang mga lakami iti babaunan mi. Takanayon mat ngamin nga agsakit ti sikat ko. Saan akayat jay anak ko ngagtrabaho ak? Ay oray mo dya anak mi No mabalin nga rod katalaw talaan na ababaunan. Ngamjak imanugot. Anya, nagadun nga itatalo. Huwag nga rod Kabalan na ka no maswilduan. Oray 5. Ngamda kami kanila kay tagmadmade. Ha? Medyo dakkel mga mintisweldo dyan anak ko Java Road. Tadakkel akumpanya dyan pagtrabahuan na. Ay katmayat nga rod ano kasta mare. Ngamsyak, maasyanak iti anak ko ijay abroad. Tanarigat ti trabaho na ichay. Iso ano pumigsaak, oray pagawida ko hindi katulong me. Takaasimot ti anak ko. Iso pa'y apagkastusan na. Ay, no dyan anak ko. Barya na lang at isusweldo na kadagiti babaw nun may. Iso nga one problema kan kuana. Apay nga asyak ti pabasulam. Si kamot tinangitin ang kadagi dyan. Nay. Kano si ka? Aglibak ka pa ilang. Ay, sos. Apay dagi jay ngay. Agap-apa na mo tinbakay. Bye-bye dita. Gagangay na. Agkabsat tupay katagapa. Nagitanto kat saan nga agkabkabagyan ti saanan.
Ay, inkakitaan ta ang mga nuag kinabilda. Natangsit ka gaya, ma. Atay ko! Ay, Saus, agapan na talaga. Ay, ang pinungat dan. Inkaanawaan ina. Nagloko mo dagitan. Sikan ati mga nawa ta napigpig sa kang gamsyak. Mga lakay di sa nga timba at anumon kay sa buwag mo kadakwada tapnog talnadan. Mala, mangantayon, tanay mabisina kaon. Oh, apay akus ko silapan nak si ka, Janet. Kuskusilapan kaya man. Sika siguro ati mang kuskusilap kanyak. Di mo ipulagit kanyak ti ugalim. Adda tayo iti sango ti grasya. Di kay managapan. Talya, Janet, pangasiyo man. Dayta, Janet, at ibagbagaan nyo tanagtangsit. Tangsit nga man. Anay ko, agram ka na. Anay ko! Ay, naagtal na kayo man! Ano kayo matyaw? Gusto na ital kunak na, di kang pinungot at na. Anay ka na! Di nakiraman na pungotan na! Tibok ka! Aglisi ka, tapno di ka may ramraman, nana. Daytimat! Anay. Papanawa mi dan. Nagpuna kami ng mga lakay ti doa babaunan. Anay ko, nakaramutan pa'y tirupak, nagsakit. Papanawa mi dan kunak. Basol mo mutla ang naita Agraraman ka kamay. Ni Janet lang ang ati papanawan nyo. Tasakti mo na dito eh. Ni matalya ti mangirugrugay ti apa? Iso ti papanawan nyo. Agbati Dua kayaw, apo manaw. Awan nagbati ka na kayaw. Malas iti pagtangan tararamidin yaw. Ti kanayo na panagap-apa yaw. Isa apo manaw kailangan. Sinalbag kayaw. Gimatang magayam itilogan ni Biring akaruba. Kahit anya ko maita, di mo ko na ngagpagatang kamot ijay anak mo. Ay, sana awan nagmanehaw. Katsika Manjak, bisi ak ngagpaspasada. Jak masango na ita. Kadi siyak to tagmanehaw. Agsoro ak ngagdrive. Isoro nak. Ay, sana, bakit kan? Narigat ang makasuro ti bakit. Basta, kayat ko ti madaan itilogan. Uray jay saglalakalaeng. Awagak janak ta. Papa na, Mare Marta. Amo na matandag maneho itilugan da ito'y abakit. Papanam ko na. Ijay ilay, nga madarurayag. Ay, umay ka kumalumukanon. Agpaili ak matlaeng. Ay, sana, inta darurayag. Alala mapangkalatan bireng. Panawan nak dito yan. Aguray pa talugan na nang tawan pangkastayaw. No ngay hulugan, anak ko. Narigrigat man na. Jak kayat kada pampanunutan na nga utang. Bayan yaw, taagurnong tayo pa. Kanon to pa'y ngay. Imbag no si bibiyag pa'y na tao, no makaurnong ka. Wen, agbyag kayo pa'y tinapaot na nang. Apayakas tati tsuram, aglaladot kamay. Napaay ka? Saan anapat ganti kidaw mau, ijay anak mau? Ay, masuronak nga ron. Nalaing mangagmanehon day di abiring. Akit, umapal ka manan, Marta. Ay, awanain, mabagtit kansan, gapo iti kaapal mo, iti sigod na karibal mo. Agdal na ka mamag. Karibala sasawam mag. Kat isumait, amok isaw anasakit tinakam mo kanibireng, ta isutiin kasar ti sigod anubiom. Tila salsalawasawam. San mo't Nalastog day jabakat, iso kasursuron ko. Di mo nga min maaklaw na napimpintasan ti biyag na ngamsika. Isuro naktumang kiding agmaneho. Nalalaing ak malama kasuro ang misaw. Lungba ak to day jay nadalugang ko. Ay, masadutak.
Awan panawon ko agisuraw. Manaktak lang na ita. Awan mo't latlugan mo nga imanihaw. Agraraman ka mag... Kadantulat taa. Ha! Makagatang akto itinapimpintas nga dayo alugan. Ngamjay lugan day ja abireng. No kasta, ilaklako yu jay lugan yo baraw. Una na. Sukatan mi man iti dakdakil. San kami ngaminin nga umanay? Ay sayang, nada ko makwartak gatang kun. Ay bagay yun na ana nata. Automatic na jay kan napintas pa ay. Ay, huluganan Hulugak iti binulan, kayat mau. Ay mabalin mo tana na. Ang down kayo nga roda. Sige, manungay ti down ko barok. Anaw, mabalin ka no matahulugan jay lugan ni Siryakaw. Mabalin ahulugan. Kahit anya ko maita. Imbagak ahulugan ta. Anya? Ay di ka man. Kuna nga ron jay anak mo nga aguray pa ilay talugan. Apay ay ang agpilit ka. Saan na bali at ahulugan mo't? Kan saan mo't unay anangin na dahi jay tasikanhan nga rod. Saan ay gastos lang na ita. Nagano ti repair da jay alugan. Kadaanan nga min da jay. Sukatan data ado ti repair na. Magastusan kalay ti repair jay Nay, apag-isaw, ni Rooney ti umawag. Hello anak ko, ay nanay bagtay mawag ka. Ada ibagamikan ka. Ada nga mi naglaklako itilugan dito yung lugar tayo. Kathulugan ka no. Jay lapag down ti probleman. Bayan nyo pala natalugan na nang. Ngamin, agawin ako ni mabiit. Ha? Nay, apay agbakasyon ka. Nagka-problema ti kumpanya pag trabahuan mi. Isa pagawidan na kami na trabahador. Aniya! May kat kami ni ti trabaho mi nanang. Isong agawid kami. Aniya! You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax.